Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, patay diha-dayon ang 49 anyos nga lalaki. Human po sila sa mga pulis sa Purok Kasadya sa barangay Taclobo, Dakbayans, Dumaguete. Giingong naghurmentado ang maong nga lalaki gamit ang mahait nga sundang samtang nagsinggit-singgit. Gisuwayan sa mga tanod sa barangay pagpakalma ang maong lalaki o pag-ilog unta sa gibit-bit ini nga sundang. Apan gihanan na hinuon sila sa pagtigbas ini. Sa pag-abot sa mga pulis, gisuwayan nila pag-am-am sa lalaki. Apan gisuwayan gihapon sila pag-atake nini. Gipasalbahan sa kapulisan ang maong lalaki. Apan giingong padayon kining miatake sa mga pulis. Way nahiwo ang mga pulis gawa sa pagpusil sa maong lalaki. Giila sa kapulisan ang lalaki nga usa ka Jolly Lagman Minyo taga Sitio Libas Imilda, Gihulngan City, Negros Oriental.